subligid sa sayang yang plataforma ba. Ilaha pa sisira lang ilaha. Okay, good sila. Nga naman po. Bakit? Utang na lang sila. Sa ya, abogadas at Okay. Oh, bakit? Kasi si Isko hindi niyo alam si Isko. Galing yan sa mahirap. Isang basurero tapos nakatapos sa pag-aral. Bakit ang ganyan tayo sa mga mayayaman na magnanakaw lang ng taong bayan? Pila ng taong bayan yung ginagastos na. may nang buga to presidente kay kung nung kuan bright atong presidente tuntuhon ta kita mo gamo nila pangwarta. Gusto ko mabalik sa Pilipinas sila si Marcos. Continue to ang nasugda ni Marcos sa unang mga katuigan. Okay. Salamat kayo. Hello, what's up mga bay? Sa video natin ito, dito po tayo ngayon sa Cebu, downtown Cebu. Tapos dito po tayo magsusurvey mga kabay. Tungkol naman po sa darating na Halalan 2020. No? Tapos tara. Ayan si sir, ayan si sir. Pangunahing ano. Tayo ay nagpilihan ng mga kailan na sir. Ako? Undecided si sir. Undecided si sir. Sa pagpuli na nga surbila. Saan na ikuha na kanang Sa vlog lang ni sir. Vlog ka naman sir. lagi na ayo. Ako Hindi niya ako trabaho sa una. Wala nila kumputan na. Okay. Isko. Isko ka. Bakit po? Bakit? Oh, bakit? Kasi si Isko hindi niyo alam si Isko. Galing yan sa mahirap. Isang basurero tapos nakatapos sa pag-aral. Bakit ang ganyan tayo sa mga mayayaman na magnanakaw lang ng taong bayan? Pila ng taong bayan yung ginagastos na. Ito si sir, may sabi niya. Sabi niya sino sir? Undecided na sir. Ay, sabi niya Pacquiao eh. Pacquiao si sir. Pacquiao. Pacquiao. Eh, bakit nga po Pacquiao sir? Basta Pacquiao. Okay. Na-comment kasi akong boss, na-comment siya. Okay sir. Marami sa Isko ko, may comment ako siya. Alam mo na, Pacquiao sir. Pacquiao. Pacquiao ka sir. Ano Pacquiao daw sir? alam mo si Isko. Talagang mabait na tao yan. Kagaya yan si Pacquiao. Isko ka sir. Ito si sir. Salamat sir. Salamat. Thank you. Sir, parang na sila, hindi na publik. Okay naman sir. Para sa mayo niya. Sa mayo na nila. Para sa nag-vlog mo sir. Undecided ata si sir eh. Ano sir? Sama sir. Pacquiao yan. Pacquiao. Gusto mo. Sama sir. Sama sir. Undecided. Undecided si sir. Eh mama. Presidente. Pacquiao. Ito si sir. Ikaw, sir. Ikaw sir, ano po sir? Ano gusto mo dito sir? Oh, Lini si sir. Lini. Lini. Pwede po mahingi ng ano, bakit po si Lini sir? Subukan natin si Iguan Lili, baka maganda yun. Hindi katulad ni ito, ayaw ito, ang saka ito. Ito na lang hingi. Lini muna. Salamat, sir. Salamat. Thank you sir. Tama sir. Hindi naman kayo gusto niyo na sir. Nakabutay na mo sir? Nakabutay. Ako tara mo. Para ninyo mayo gid mo sa Pilipinas. Ano sir? Wala po na nila. Oo. Ano? Mayo gid nila. Wala po na nila. Undecided sir. Undecided po si sir. Mayo gid para mo. Pacquiao. Pacquiao. Ikaw sir. Marcos. May Ikaw sir, ano kaya mo? isa idol, isa pagkita. Sa idol mo sir. Oh, nari rin. Pili. Ni? Ay, dala di, dala. As. Idol na sir. Ay, iya ito na po ano. Kaya sa Marco. Ay, ang matahil na pinanagugbuhan na ano. Salamat po. Salamat sir. Ikaw sir. Ayaw ko mo sir. Marcos. Oh, Marcos. Salamat kayo sir. Ani, ang daog ni, mulusot niya akong manok kay kanang sa kalibo na to, 1 million na. Mulusot na akong manok. Oh, salamat. Tapos 1 million. Manok na sir. Ito na po. Thank you, thank you. Stop ko muna.
Marcos. Salamat sir, salamat. Thank you. Salamat, salamat. Ma'am, na nalasan. May kono. Lakso, tato, isko, pakyo, lini, pati. Parang kita mo. Marcos, sir. Salamat sir. Ikaw sir, sa may mayo ka na yun sir. Hindi ka sir. Nini si sir. Salamat sir. Salamat. Thank you, sir. Ma'am, ikaw ma'am. Pwede na. Salamat. Black sir. Para naman sir. Sige, mayo. Yan lang ko sir. Walang opinion sir. Dini. Nini si sir. Thank you, sir. Salamat sir. Salamat sir. Kubi. Oh, tara. Ika sir, sa kay mayo ano sir? Para mo. Lakson. Lakson, mangayo ko. Nga naman, sir. Mic record. Nice of nature. Thank you. Salamat kayo sir. Salamat. Ano po sir? Pwede na ako? Sir, ayun po yun. Nag-vlog Okay lang mag-vlog, sir. Oh, para niyo sir, sa kay Mayo sir. Marcos. Salamat kayo sir. Nga naman ka, sir. Nga naman, maayo man, sir. Okay siya. Pacquiao. Video. Illegal na yung mga. Salamat. Mama. Marcos, tama, Marcos. Marcos, si ma'am. Thank you, ma'am. Sir, may hot na sir, nag-vlog na sir ba? Para na mo sir, lagay payo sir. Para na mo, opinion lang mo sir. Ano yung dagan sa For President. Pacquiao si sir. Pacquiao. Salamat ka sir. Thank you, sir. Taga sir, unsay ka na Ano, Pacquiao sir? sir. May nang buga to presidente kay kung nung kuan bright atong presidente tuntuon ta kita mo gamo nila pangwarta. Salamat ka sir, salamat sa opinion sir. Ano, sir? Pwede na ako na ito. Para na ako sa kay Mayo. Kasi presidente mo, sir. Sige sir. Undecided. Undecided si sir. Thank you, Salamat ka sir, sir. salamat. Para naman sa kay Mayo na ako. May presidente. Wala pa ko na Ah, undecided si sir. Thank you, sir, ha? Okay. Undecided si sir. Salamat ka sir, salamat. Ito po yung official tally. Ito po yung tally ito mga sir. Oo. Vlog meron ba? Para yung sa Team Mayo na nila. Para sa ibang wala. Opinion lang mo. Wala pa. Salamat meron. Salamat. Okay, thank you. Ikaw, pwede na ako kumain mo. Ay, makabutay na ka, ma'am? Oo. Adi pa. Thank you. Vlog ka sir ba? Para naman sir. Sa Team Mayo na nila to. Thank you, sir. Thank you. Para naman sir. Sa Team Mayo na manalo magka-presidente Pilipinas sir. Lakson, Bato, Isko, Pacquiao, Dini, Marcos. Para lang mo. Ayaw dito. Oo, para lang mo. Oh, God. Ay, Rafa si sir. Puro mga buklat. Oo. Magbukat, oo. Mabok na. Oh, dapat yun talaga. Both wisely mo talaga, no? So, isa lang. Sa ako na ni. Kung saan, Running right ha. oh, Ah, yes, pwede, imo ka, pwede kung rin. may ha, imo ka, sir, ha? Pwede sa kanya. Marcos? Okay. Okay.
karong panahon siyang amahan. Batak pa man sa siya ko. Ah, Papaman siya Allah na to. okay. Lahi kaya nang kuhan sa amahan mo sa anak. Bitaw. Diba? So, thank you kayo, sir. Ha? Thank you, sir. Dami sir. Masih kita tayo ng suko. Para nimo sa mayo na nila. Mayo. Nene. Ama sir. Thank you, sir. Thank you. Undecided si ma'am. Undecided. Thank you, ma'am. Thank you. Vlog yan, vlog. Ade. Tara. Vlog kita. Para nimo sabi mayo nila ko no. Bumbong. Ano man, sir? Dahalang. Okay. Marcos, mga yung igupi. Ano ang sama ko imong masorte about Marcos, ma'am? Nganong Marcos man? Para na po, responsable gid sa sayang yang plataforma ba, nga ilaha pansisira lang ilaha. Alis diya kay kanang sa iyang magpapa sa una nga na katigayonan nga na ibalik nga building pat ka building sa New York. Ibaligya ni Cory kay ingon nga gikawat ng kwarta duron sa ilang. Daa pa na daan dato yung papa sa una. Okay. Isaligan man siya sa gold. Kaya naman siya angga sa ngunit gold na itumong. Okay. Para pagpausbaw sa Pilipinas. Kung yun na sa pinapanghatag sa Pilipinas, ang interes ato para sa kumang sa Pilipinas. Pero ito maayo sa batas ng tiyang patag. Yun na niya magtabang daw sa naso. Iya man nag tiyang plano dito sa gawa sa naso niya. Naamay ni Traidor. Gusto man sila nga, di sila gusto nga. Kaya mo man siya papa nga mahimo siya. Suat ang Pilipinas ba? Di man gusto sila nga mo labaw Pilipinas. Kung ito dito sa pagi na maunlod ang Pilipinas. Kung na, gamit sila ni mga pili lang sila ni basta naa diri usa. Tulong sila. Basta kuat na nila. Thank you kayo sa imong opinion, mama. Thank you. Thank you. Ikaw, ma'am. Ikaw. Lawas sa Facebook ako. Oh. Facebook ako nga kanang nai. Marcos ka man. Facebook ako loyal sa Facebook. Isulti ako sa papa niya. Nag-observe ko ato. Pero nakita na naman ang pinit sa Balik na sa Marcos. Sayo ng Corpio. Sige, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Pero ganito nga sila. Pilipinas, mabalik na ang baliw sa atong kwarta ba? Ang mga base kay mas kupay na bitaw. Ako Marcos ko, Marcos. Si Mr. Laan na tutulong. Marcos ko, Marcos. Dugtong-dugtong nga ang island sa Pilipinas sa Mindanao. Karon dinakuha na no, di ba? Pero na kay base ka sa Luzon. Kay kita ikaw mas sa Ginoo nga dinaw-daw ta karon gusto ko lang yung daw. Ay padaan mo to ano. Pinamit na sa mga foreigner para hindi sila gusto maasahan. Karon po sila. Salamat kayo, ma'am, sa imong kuwan, ma'am, ha? Ikaw, ma'am. Ikaw. Ikaw, ma'am, gusto man. Basta Marcos. Ha? Marcos, May. Marcos si ma'am, ito. Ikaw, sir. Kay Pre ng Ako, Marcos ko. Para mabalik na itong baliyo sa ato ang kwarta sa Pilipinas nga piso. Kada ko nagbaliyo sa atong kwarta. Salamat kayo, sir. Thank you, sir. Thank you. Ato si ate ko, ma'am. Ate, mate. Marcos si ate. Marcos, nga naman, ma'am. Gusto mo mabalik sila si Marcos. Gusto mo mabalik sa Pilipinas sila si Marcos. Continue to ang nasugda ni Marcos sa unang mga pinatuigan. Okay, salamat kayo. Dagat ka na. Survey mi sir ba? Kung pwede ba tayo magpayo kung opinion naman sir? Tama na yung dagat sir. Para ni mo usap mayo rin ang tanan. Ano na idea sir? Ilang. Isko. Isko. Salamat sir. Thank you, sir. Para ni mo mayo din ang tanan. Marcos. Nga naman ka, ha, sir. Salamat sir. Salamat. Thank you, sir. Thank you. Salamat. Marcos, ma'am. Marcos, si ma'am. Ikaw sir. Marcos, Hindi, mas
Sa terminal, Lene ka sir, Lene. Linis si sir. Bukas kinong Pacquiao. May nang Marcos, kaya wala tayong utang. Pakyaw. Pacquiao si sir. Ano Pakyaw man yun sir? Visayas man. Visayas. Okay. Kabaw na may kasi kuha lang kumingay sa kuwagon. Pero yung mga tao kada, kuha mo na yung mga nada. Oh, Yan. dali. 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 Ambot lali kayo, kukuha ni. Samot na, yahatay. Salamat guys, salamat. Ikaw sir, ano may mayo ano sir? Ayaw mo ka decision dyan? Awa pa yung undecided po si sir. Undecided. Ikaw sir, mana ka? Lene. Linis si sir. Sa balag naman sir. Sa YouTube. Uy! Oh, sige, Ano mo rin po kayo? Sa diulan ko sir. Eh, ako magtutulog ng kosa. Dagan pala, dagan. Downtown. Nandito kami sa downtown. Sagay mayo nila sir. Service sir. Kinyo ano sir? Bongbong Marcos. Ikaw sir. Ikaw, sir. Tulog ko may mga yung na. Undecided. Undecided po si sir. Salamat sir, salamat. Thank you kayo sir. Lang sir. Survey na nito. Sagay mayo sir. Tagaan na ni. Okay, problema. Sige, dako kayo, pandak po nito yun. Yan, tayo na yung laki ay. Pasok na. Huwag tayo ayaw, ani. Yung usa kay pwede nga makakuha ang karon. Makaluwas. Hindi po, bisay makatabang na mo dito eh. Wow, kita. So, undecided Ato po lang si sir. ipanawagan sir. Ano sa ikon? Panawagan. Padaog po. Sa ako na, pandak po nito eh. Dakpo na may mo, bawal mo ng tinda. Dakpo ni City Hall eh. Dakpo na eh, oh. Discourage ko. Na-discourage na ko sa akong kinabuhi. Kaya, naninda na tinarong, dakpo ta. Asam lagi sa mga katabang daw presidente yan eh. Pura amot lang ka, wawag kibaw, libo mo. Luoy ganit. Tinarong tao, paninda, dakpon. So, mo na hinaing sa mga vendors diri sa Ay, grabe downtown. kayo eh. Ano nga nandito sir? Kamu tanan Kami diri. yun, dakpon lagi may. Salamat sir. Bawal mo ng vendors. Thank you kayo sa inyo sir. Saya na. Saya ko. So may Bisaya ako rin ba to? Saya na ba to? Pero di kailan ko na kailan. Kailan na ito ha. Pakyaw. Pacquiao si sir. Kay Bisaya. Pakyaw kay Bisaya. Bisaya Saya sir. na ko. Saya kay kaliwat ito. Lang kasi pa na survey niyo mo. Kung sa mayo para ninyo. Wagi mayo. Wala mayo. Okay, primintimin pobre. Undecided si sir. Decided si sir. Why mayo? Wala mayo. Ikaw sir. Ikaw, sir. Para nimo. Wala mo mga decision ba? Wala mga decision. Okay, ma, why mayo niya mo ani? Undecided si sir. Thank you. Survey lang mo sir. Marcos. Thank you sir. Vlog mo sir. Survey lang mo sir. Para nimo sa mayo na nila. Ayo Marcos. Marcos. Salamat kayo sir. Salamat. Thank you kayo sir. Thank you. Sir, pwede mo na. Sama sir. Survey lang mo sir. Para nimo sa mayo na kunog sir.
bay na para nimo. Unsa may maayo bukas nila sa imo, tanan. sir? Kasi mayo Bukas presidente. mo kasi kasi Oo. oh. Ari ko ni Marcos. Marcos. Ato ning taga unsa nga naman, sir? Marcos mo sir. Dako magkagi ang iyang umahan so na Ah, para sa lambo ang Pilipinas ba? salamat kayo. Thank you, sir. Thank you sa opinion. Yeah. Thank you. Sir, thank you. Ayan na. Random survey lang po ito, mga ka-isla. So, hanap-hanap. Naghanap po tayo ng ano. Pwede. Sino kaya? Ito kaya si sir. Para nimo sir, vlog mo na. Okay lang, sir? Mayo Ano po para sa tingin mo, sir? Marcos. Marcos. Salamat kayo sir. Thank you, sir. Thank you. Tama, pwede naman mapunta na. Para nimo mo kung sige mayong ibutang pagka presidente po. President para next year. Wala pa ka decision di ma'am. Oh, nasa undecided po. Ikaw. Lakson ka. Lakson. Lakson. Lakson si ma'am. Sama kayo mga Lakson si ma'am. pinakamayo. Ayaw mo nila tanan. Pinakamayo para nimo. Ay, si Lini, si sir. Oh. Nga naman po. Bakit? Okay. Ayan po yung komento ni ma'am. Mabait daw si Ma'am Lynn. Okay po. Thank you, ma'am. Thank you sa inyo. Pwede naman kayo opinion nyo sir. Para nimo mayo din sa Pilipinas mo. Si, Lene. si Ma'am Lenny. Salamat kayo sir. Ma'am, pwede naman mayo ma'am. Para nimo ma'am. Takyaw na ko. Pacquiao. Bakit po? Bakit po? May na magsuway ta duway grado. Okay, So yan ma'am. lang nato ba? Kung sa dagan po sa ay labing na yan sa mga day taas grado pero wa man gyapon tay mahimo. So yan na nato po. Yes. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Sir, ikaw sir. Para lang sir. Mayo sir. Para sa Pilipinas po. Sir, pila nimo sir. Vlog mo sir ba? Ha? Nag-vlog mo na. Para nimo mayo. Alam po ang Pilipinas po. Pwede na sa Marcos. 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 Salamat kayo sir. Thank you, sir. Thank you. Para nimo mayo ano nila sir. Para sa Pilipinas po. Undecided po? Okay. Wala pa ka decision. Undecided po si sir. Masyadong Ano po? Ayan. Sort ka namin. Okay. Thank you, sir. Thank you. Hello, ma'am. Ang dami mo ba? Para nimo mo sa mayo nila tanan. Sa tingin mo po? Oh. Maging presidente. Yes, Oh, ma'am. mga Yes, presidente. ma'am. Yung nasa puso mo po? Oh. Lakson, Bato, Isko, Pacquiao, Marcos, ug Silene. Parang para sa ako, babae maluluyon mag mga depende ko kay babae no. Oh. So, So, si Lene. Yan yung mga lalaki mga na. Dali na lang. Oh, Ma'am Lene. Lenny. Oh, salamat kayo ma'am. Mabigat po sa puso niya si Ma'am Lenny. Kailangan na may batas sila nga. Kailangan nanay sila batas nga. Dali magbuhat sa batas nga kanang para sa mga taong amugan ba kanang mga sa mga lugar-lugar ba nga dili magpatagag labog og basura. Kay ugway batas ana ang mga amugan anay badlabog sa bahay nga dili amugan. Oh, kana. Gusto ko na yung batas ana. So, muna imong panawagan, ma'am, sa susunod na president. Oh. Kanang mananaw ng mga lugar nga mga baybay ba nga mga amugan kay daghang amugan oy. Nang madlabog lag sa gasan nga tuyo ra pag kanang para sa amo. Kadi may madlabog og basura, ultimong kape. Ultimong kanang kuha sa kape. Dili mo mulabog kay tuwa imo yung ibutang sa basurahan dapat ang imong masilingan anak pwede ibutang sa atong bahay nga maglimpyo bata bahalag pobre basta limpyo. Oh.
ay. Papahirap ng mga tao ng mga dato ay mga punta. Okay po, ma'am. Thank you, ma'am. Kapoy kayo na. Hindi na lang guys. Opo, opo. Ito, sila, sir. Para niyo sir, sa mayo sir. Opinion po ninyo, sir. Presidente? Oo. Yes, sir. Pero Marcos. Bakit? Bakit po? Ay, okay ra ganahan naman ni Marcos kay may sa mga kuan pa, mga pamagi. Basin makadaog siya ba. Okay. Salamat kayo. Thank you, sir. Thank you po. Ay, ito, sir. Mas. Okay, okay. Wala, undecided si ma'am. Mas sir, tayo mayo kita. Undecided po, yes, sir. Thank you, thank you. Ito si ma'am. Para niyo mo, sa mayo nila ano. Lakson, Bato, Isko. Pacquiao, Lenny, Marcos. Si Marcos, bakit po? Ano? Ako na pa lang sa una nga. Sa ako ang bata pa ko ba? Yes. Yung papa. Nakabot? Oo, nakabot ka. Sa ako mama. So, maayo ang, Gamit ang mabalik ba sa una ang mga ang murang bilihin, ano? Oo, Murang walang bilihin. bilihin. Thank you Salamat po. kayo. Thank you. Sige. Ito si sir. Nag-vlog sir ba? Para niyo sir, sa mayo ano nila sir. Ilang unom sir, mga padagang presidente nga may padagon sa sunod po Lini. Lini. Si Lenny si sir. Ano man sir, bakit po? Kaya ron, balik ang nila kuhan. Kaya murag karong kuhan na, murag pahitang administrasyon. Sige. Salamat Thank you sir ha. Thank you. Betul. Oo nga, ito ka na sir. Kasi mo po na sir. 27. Hindi na, ako nga Ayun. Okay. Mayo sir. Para niyo mga iwalang opinion sir. Nato naman sir, sa opinion. Marcos. Salamat kayo sir. Salamat. Thank you sir. Salamat. Ay, kani si ma'am. Nangutan na ni ma'am. Sa mayo, ano nila, ano, mga ninagan pag-presidente datong kuwan. Hindi na kamayo para nimo. Lakson, Bato, Isko, Pacquiao, Lini. Maayo nga para sa imo next year. Marcos. Marcos. Salamat kayo ma'am, salamat. Thank you. Yun na, pwede na. Sakatantak yun. Downtown Cebu. Vlog ka sir ba? Para nimo sir, sa mayo na lang ano, mga ninagan pag-presidente. Ano ba? Para nimo, na imong opinion sir. Lakson, Bato, Isko, Pacquiao, Lini, ug si Marcos. Unsa may duol sa imong doghan sir karon? Doon kasing-kasing. Si Pacquiao. Pacquiao. Mama. Salamat sir. Sa mayo. Si ma'am. Pacquiao. Si Pacquiao po si ma'am. Thank you kayo ma'am. Okay. Ito. Pwede na mga okay na mga para nila sa mayo ni For president. Undecided si ma'am. Okay. Wala pa sila kauna-una. Okay. Para nimo sa mayo ano nila. Kami naga pagka-presidente. Para nimo sa mayo. Lene.
Salamat kayo, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Ikaw, pwede ba mga ikaw, sir? Para naman, sir. Marcos, sir. Marcos, bakit po? Ngayon, nag-komento, sir. No comment. Ikaw, sir. Para naman, sir. Ang sagi. Ali, wala pa. Okay, undecided po. Naman, sir. Kani sila, sir? Vlog mo, sir. Vlog mo, sir. Para ninyo, ang sagi mayo na ilang ano. Ang Mayo, duwang Mayo ni sila. Oh, na. Si Pacquiao o si Marcos. Pero asa, Pacquiao para sa kalambuan sa Pilipinas, kaya ang mga goals o porta ni Marcos, 2 libre. Arong may mutang number 1 sa tibok kalibutan, sama sa Singapore, Hong Kong, Marcos yun. Marcos. Mayo. Ikaw, sir. Marcos po, sir. Marcos. Salamat kayo, sir. Salamat. Ikaw, sir. Para naman, sir. Ang sagi mayo, sir. Paano yung dagan pagkakasin? Kina ka mayo. Doon sa tugan. Ako gusto ko na po sa mga ang tagbabago. Masuwa na sa tagbago. Ano si Pakwan? Oo. Pakwan lang. Takwan. Kaya lang kay masuwa yung tagbago ah. Oo. Pwede. Thank you, sir. Thank you. Ayos, sir. Para nito. Pilipinas po. Ugol. Ikaw, sir. Wala ba idea, sir? Wala ba idea? Ikaw, sir. Pacquiao, sir. Bakit Pacquiao, sir? Oo. Kasi ito lang Tagalog, Bisaya. Bisaya po niyo po. Ano siya pangatag kwarta gikan sa iyang bulsa. Ema, sir. Ito, ema, sir. Oh, beri ya, yung bata mo yan. Thank you, sir. Thank you po sa inyo. Oh. Ikaw, sir. Para naman, sir. Ang sagi mayo ano nilang ano? Oh. Para na ako kini ako. Marcos ka, sir. Marcos. O, bakit po kaya, sir? Hinga natin ng opinion si sir. Bakit po, Marcos? Marcos ka, sir. Marcos. Yan para sa akin yung maganda. Okay po. Thank you, sir. Salamat. Okay, last, and balik ka. 30. Para naman, sir. Ang sagi mayo ano nilang ano, sir? Ano yung dagang presidente karon na goal ka sa bukan. Mayo ka. Why ko na ni? Why? Ay. Why ka na? Ito. Wala, vlog na yun. YouTube lang na yun. Vlog lang po ito, sir. Vlog. Oo. Eh, wala tayo yung opinion. Pwede po guwapa ka kauna-una. Depende rin mo. So, para mayo gini mo. Kaya makaluwas sa itong kalisdanan. Puro mo ni mayo sila to. Puro ni mayo. Pero kita usa pila ka mayo. Puro na sa pinakamayo ang pagkuhan na rin. Pagsugod na kita ni. Pacquiao. Thank you, sir. So, thank you. Okay na siguro? Balik. Sila rin. 34. Okay lang mo sa langit at marami mo. Sa Gimayo, sa Pilipinas po. Wala pa decision sir. Excited po, sir. Salamat po. Salamat. Ako sa iman, sir. Sa iman, sir. Ikaw. So, pagkakaroon kaning Marcos sa kay wala mo ka decide sa mo. Marcos Sara din tayo mo. Tarawon takro kaning wala ka man bumbong. Sige. So, if ever delegate magpadagan si Sarah, sir, unsa may masulti ni about bumbong? About unsa man yan. Kaya ang ako ni bang kaning sa katong yung papa pasauna kay nindot daw ang kaning pagdala sa una mao sa resulti sa akong lula ug lolo mong kaning bumbong nito. Okay. Salamat, sir, ha? Thank you.
base sa uban na ang observation. Okay. Thank you, sir, ha. Thank you. So yan mga bay, no? So base po sa nakuha natin yung resulta ngayon, yung data, no, ito. Si Lene, nakakuha siya ng 11. Si Pacquiao, 1. 18. Tapos si Lacson, ay 2. Si Marcos, 1, 2, 3, 33. Tapos si Bato, 0. Si Isko, may 4. Sa undecided, 1, 2. Sa undecided, may 20 po. So, kung ating papansin mga kaisla, mga kabay, si Marcos po yung una dito sa Cebu, downtown Cebu. Tapos, thanks for watching na lang po. Kung gusto nyo po ng ganitong video, please don't forget to subscribe na lang. Hit the notification bells para updated kayo sa bago namin videos. Thanks for watching. Salamat po sa lahat ng nanood. Isla de Orlando. Thank you. Madre, Bisayas.